Hi guys, so naa na pud ta diri sa ako ang video for sure. Na iba no. So karon guys kay amal kay magawas no. Kay init kay sa gawas then kay virus. Tapos ang uban nagapanik pa, ang uban nagapanik lang. Walay panik. So karon guys, na ako'y naisip na i-topic karon sa mga dugay na mo ko nag-start no. Magtira og vlog. Pero sa mga wala pa kaila, so karon na jud ang chance guys sa mga gusto makaila-ila ko. So na ako'y mga gipang prepare na mga magtubag about sa akong sarili. So unta makatabang po nga para unta makilala po ko ninyo. So time na ako nga mahimo. So sa mga first time na ako nga mahimo. So guys, na ako i-prepare na 10 naman ka question noon. 10 lang ni siya question pero matubag na ko siya. Siyempre ako nag prepare na matubag jud ako ni. So usa kaya ako mga first time no. So depende na sa akong mabunot. So bago na ako ang mabunot, ako di pa magtubag. So start na ta guys. So karon start na ko guys, mag first bunot ko, first bunot. So na ko isa ka na bunutan. Ay, sa akong first name, ba first? Akong first name jud kay Jerwin. Sa mga wala pa kabalo jud, kung sa akong YouTube channel karon ug akong Facebook, mao na akong complete name. Sa mga wala nakabalo, sa akong first name Jerwin. So okay na ni guys, labay na. So ang next bunot na pod kwan para hindi niyo maingon na wala ko gadaya. Ay, nagadaya ko, hindi niyo maingon nagadaya ko. So bunot next. Next bunot. Number 2 question. Ha? First sex? Godless. Akong first sex. Di na ko matandaan ba? Akong first sex guys. Basta kumalang tapos na ko high school ato na ako diri sa Jensan ato nga time. Di na ko ingon ko kinsa. Bastos lagi ako question. Bastos na ako question. So ang next na bunot na ako kay first communion. 'Di ba? Ang una sex, then karon communion. Bastos lagi ni ay. Ang first communion ako, first year high school ko ato guys. First ako na pangalawat. Nagkaon ko siya sa simbahan. So mo akong first communion. First year high school ko. So dito ako nag-school sa Notre Dame of Milbok. So dito po ko ng first communion. So ang next, kapila na to. Basta 11 na siya ka-book guys na question. Ako isa ka bonus question. Kung mag-abot na tag 10 ang last, muna tong bonus question. So ang next ay first bisyo. Ang first bisyo na ko. Basta nga first man. Karang first bisyo bawa na ako mga bisyo. Isang pinaka-bisyo din ako sa tanang bisyo. Ana? So ana na lang guys. Ako ang bisyo jud. Ate jud kay ko magano guys. Magtanaw og mga video sa Facebook. Mga katawanan. Lalo na ka mga Bisaya nga mga video. Mo jud akong hilig guys. Mag-Facebook. Magtanaw og video sa Facebook or sa YouTube. Hilig na ko. Tapos karon alpo ko gikadikan. So mao na pud ni karon gikadikan guys. Ang maghimog vlog, mag-video, mag-explain sa tubangan sa camera. So muna po na akong next nga bisyo karon. So naman dyan po itong first bisyo, then ang next kaya ang mag-vlog. So next question. First kiss na ako, kinsa akong first kiss. Ano man yung question eh? Ano pa rin mo nakagapag ko? Yung first kiss ay baby pa ko ato. Sila mamang siguro sa papa. Basta sila akong first kiss. Pero katong ano nako, fourth year high school ko ato guys. Then akong uyab first year. Siya akong first kiss. Muna to. Thank you. First kiss, tapos karon first love na po. Isa akong first love. Love. Akong first love kay isa nga first love. Akong ginikanan. Akong parents. Labi na akong mama. Diba? Sila jud akong mga first love akong family. So mao lang to guys. Wala na laing explanation. Basta akong love akong family. Then ang first relationship, first GF na ko. Kanus ato. Kanus na lang, anak na lang. Di na lang ako ingon ibanggit yung maulaw ko. Actually kabalo pa siya eh. Kabalo na siya. Kanto karon kabalo siya kung kinsa siya. First year high school pa ko ato, din siya second year. Mo akong first GF. Sa mga nakabalo na dira sa mga classmate na ko high school, kabalo na mo kung kinsa ako ang first GF. Basta second year high school siya ato, ako first year. Then ang next na bunutan
Kay first travel. Sorry, ganun ko ani. Hilig po ko mag-travel guys. Isa po na siguro sa akong bisyo ang mag-travel. So ang first travel na ako kay pinakalayo nga travel na lang nako. Pinakalayo nga first na travel na ako is sa Surigao guys. Grabe tong experience. First time din ako mag-travel og yung ato kalayo 8 hours na biyahe. Pero sulit po guys ay. Tapos lingaw po kayo imong mga kauban. First time mo sila nakasabay na nga time. Lingaw jud kayo guys. So punta na po daron 2020 maka-travel na po mga layo-layo outside Mindanao na po. So outside Mindanao, Luzon, Visayas, nga na po guys. So kay na pa may virus, so dili sa tamo travel. So nga na kalayo nga lugar. So kumano na to ang income saka na ta mag-travel. So muna to ang next na question. First work na ko. First work. After high school, actually guys, nakapagtrabaho jud ko dati og kwento na lang po nako. Nagtrabaho po ko dati og kumbento dito sa akong eskwelahan dati. Tapos ako lang nagasilbi ko sa pari ba. Ako ang kuan ko nagapangbento sa simbahan, sa simbahan, sa kumbento. Everyday na siya habang nag-eskwela ko ato guys. Bali working student ko. Bali fourth year high school ko ato guys. So thankful po ko atong experience guys kay pang tuition po to no, pang bayad sa tuition. So kato nga time na paid yun ako akong tuition fee ato. Kato siya nakatabang siya. Thank you kay Father Ariel. Diba? So next na question, last na nga question guys. Pero may isa, napay bonus question na bilin. So ang first vlog kay related kay sa akong bisyo karon. So akong first vlog actually dugay na ako nag-upload og video 2016 pa tong first na ako nga upload og video. So dili man tumurog video lang ito nga karang slideshow sa akong mga pictures, mga random pictures na ako sa dati ga-gym pa ko, ga-gym sa mga travels na ako nga mga picture. So amo to siya akong first nga video. Pero ang first yun ako nga karang nag-vlog jud ko katong about sa manong ulay nagapansin sa post about insurance. Mga gina-reject ang insurance sa akong mga post. So, ano man sa mga dahilan. So, mo akong first na vlog. Dalawa na lang ninyo guys. Based akong channel na dito ako mga vlog. So, last question guys. Bonus question. First ginagunitan pag mata. Ha? Akong first ginagunitan pag mata. Kung saan na siya karang bagay. Siyempre bagay. Ano? Siyempre akong unlan. Pero kung siyempre ang unlan, alam na ito yung akong ginahag mag akong unlan guys. So pag mata na ako na, nagunitan din ako na siya. Pero ang first yun ako ang ginapunit. Pag karang magmata ko kung buntag. Siyempre ang gahi. Kung saan man ang gahi? Kasi magod gahi na bagay no? So ang cellphone, bull yun ako first nga ginagunitan. Kung gani ang remote. Ano ako first ginagunitan yun guys. So, maulan to guys, wala na yung question. Hurot na yun. So natubag na ko ang mga question na tarong. Sa mga wala pa nakaila, so pwede mo mag-asa ko guys, mag-comment lang mo sa kuha or mag-message mo direct sa ako ang Facebook. Pwede ko rin yung maila-ila guys para mas daghan pa mo mabalan about sa kuha. So thank you guys sa mga naga-subscribe guys, sa mga naga-follow sa akong gina-upload. Basta mag-subscribe na mga first timer no para maging updated po sila. So thank you, mga to guys and happy day.